Kat-kat jud. Hello. Maubo lagi nag-short jud ah. Nagkurug-kurug jud akong tuhod ba. Naman. Kaligo na siyang kaligo. Kaligo na siyang. Asa nagis mo ko? Diro. Manado na kabalian. Diman. Ambak mo. Dagan-dagan na mga ng bata oh. Turo. Diri na lang akong tamagi oh. Nagurag manggigil ka no. Mura kog Ay, mahal. nasagbok ko. Pero it's happening more. Mahal ni ba? Hindi mo naman palitan. Ano po yun? Sumabaw ba? Siguro kuya nagbulutas sa ngayon.